ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanao usab kaninyo. Padayon natong iampo ang kahiusa sa tibuok kalibutan, labi na sa atong mga leader sa gobyerno dinhi sa atong nasod nga magsinabtanay unta para sa kaayuhan sa tibuok nga nasod, labi na gid sa atong mga nag-ilaid sa kalisod nga mga kaigsuonan nga mga Pilipinos. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo og kalinaw og proteksyon sa ilang kinabuhi. Ang ato sad nga nagsuporta sa ato karon nga umaabot na concert sa atong fundraising concert sa Sweet Notes, hatagan sa dunta sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Ginoo, tabangi kami pag-ayo aron ang gihikaw kanamo sa among mga sala, masayo namo pagkabot tungod sa gasa sa imong pasaylo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Moabot ang adlaw diin ang katawhan, moawit niining awita didto sa nasod sa Huda, lig-on ang atong syudad. Ang Dios mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron makasulod ang mga mataro nga nasod nga matinud-anon sa Ginoo. Hatagan mog hingpit nga kalinaw kadtong naglaom nimo, kay misalig man sila kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo, kay ang Ginoong Dios mao ang batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitason ug iyang gilumpag ug gipulpog ang ilang syudad. Giatak-yatakan kini sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdango
labing maayo ang pagdangup sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bulan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana ang matarong maoy musulod niini. Magpasalamat ako kanimo kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, ihatag ang kaluwasan. O Ginoo, ihatag ang kauswagan. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw kanamo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios ug gihatagan kita ug kahayag. Bulan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug naggunob. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Sa atong unang pagbasa, nindot kaayo ang mensahe. Matod pa ni Propeta Isaías, moabot ang adlaw diin ang katawhan moawit niining awita didto sa nasod sa Huda, lig-on ang atong syudad. Lingi ay mong tupad, ingna lig-on ang inyong balay. Lig-on? Lig-on bago ng balay nga mga limpyo igagis baha dito sumulaw kabadyangan sa pananguban diha tamyaw nga ris taka ngadto sa kutkot nga ris dapit bulwang aon sa niya dapita diha kanang gimbal. Mga igsoon, pangutan-on sa nato atong kaugalingon, makaingon ba kitang mga Pilipinos lig-on ang atong nasod? Lig-on o huyang? May nahibaw mo. Og nganong lig-on man, matod pa diri sa unang pagbasa, ang Dios mismo maoy nanalipod sa mga kuta niini. Ang Dios mismo. Ang Dios kay mao may pinakalig-on, mao may pinakagamhanan, mao may dili mausab-usab. Kung siya na gani mao'y manalipod, aligon, pero kana rang imong tupad mao'y manalipod, huyang. Kanang imong bana mao'y manalipod sa inyong kaugalingon, ay sus, agian ra nagmubog short, wala na. kanang imong asawa mao nay manalipod sa inyo para lig-on inyong balay na sungugon na nas anak wa na pisti-pisti ng baba na igtaw-tawran huyang. Ang pari mo'y manalipod sa parokya, so tiksan lanig mga kuwan na. Ang atong mayor may manalipod sa atong lungsod, so gamay ra gayong pika na wa na samot na ng barangay kapitan na tagaan lang na diyan buntaog nga binandol wa na losno na di ba? Atong gobernador mo'y manalipod sa atong probinsya na ay na lang yun di gina magsilbi dali ra kay nang malusno. Labaw ng presidente mo'y manalipod sa atong nasod. Mauna kanindot unta kon ang manalipod sa atong nasod, sa atong katilingban, sa atong parokya, sa atong archdiocese, ang manalipod mao gyud ang Ginoo. Unsaon man pagsiguro nato nga ang Ginoo nay nanalipod sa atong katilingban o sa atong kinabuhi. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, dili tanan ha nga nagsangpit nako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Duha ka klase sa rally di ay ang nahitabo sa atong Pilipinas niining bag-ong mga adlaw, niaging mga adlaw or semana. Ang unang nagrally samto sila INC o uban pang mga grupo. Kadto sa kunong ikaduhang rally, lain sa kuno to og tumong lain sa tong grupuha nga gitawag to nila og mga taga simbahang Katoliko. Ang kadtong una dili to taga simbahang Katoliko. Hain kay malangit adtong grupuha. Ang unang nagrally or hain kaha ang mas duol sa Ginoo, ang unang nagrally o ang ikaduhang nagrally. Ito bag. Ikaduha. Naapil ra ba ko sa ikaduha?
Na-starring ako ngan. Buguya, ganyan ko. Mo na, atong soyag susi, dili tanan nga nagsangpit kanako Ginoo, nagsulob aning mga biste nga pang Ginoo kuno, brunda-brunda, kauit ana mga rosaryuhan, magsapid na lang na dihang rosaryuhan, ang medalya milagrosa, skapularyo, maglibog na kag kinsay mas gamhanan ani nila. Napay medalya dire. Dia pagi krus nga dako kayo, giana, ay rosaryuhan nga pink, may rosaryuhan nga blue, napay ito, mamutang og hayan, gasapid lang na diya. Dili di ay ang tanan nga nagsangpit Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may sukdanan ni Kristo, matud pa niya, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Ang pagtuman di ay ngadtong unang nagrally o ikaduhang nagrally, kinsa ka nila ang tinuod yung nagtuman sa kabubuton sa atong amahan. Ngilingay mong tupad ing na ikaw nagtuman ka sa kabubuton sa Dios. Na kanang imong colors buhok nimo nagtuman ginas kabubuton sa Dios. Kanang imong kilay nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kanang color sa imong naong karon, kanang imong mga pilok diha nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kana rong imong relasyon sa imong kuyog sa balay, kanang imong gitawag og kunuhay asawa og bana niya wa day mo ikasal, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kusog kay mo mingong wa kanang imong relasyon sa imong silingan nga matalikod lagamay, libakon dayon nimo, nakatuman ka sa kabubuton sa Dios. Kanang imong pagsigig paningil anang utang, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kanang imong pagdumot nga wa gyud mo'y tagdanay pila na ka Christmas ang niabot, magsige lang kag kanta og Give Love on Christmas Day o nya wa lang gyapon ka makigtingog ana, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kusog ra ba kay kamo simbag misa di Galyo, sa kay hug-hug eskolita, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Kanang imong pagsigig palit og slot karon, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Nya wa pa man ka mo palit og sweet notes nga ticket, nakatuman na sa kabubuton sa Dios. Unsaon man nato pagsiguro nga natuman ang kabubuton sa Dios? Daghan ra ba kay ni-claim nga nagtuman ko sa kabubuton sa Dios? Unsaon man gyud pagsiguro nga ang kabubuton sa Dios imong natuman? Kay basin baya gabuhat ka ana, pero ang imo ra din kabubuton. Matud pa sa laing mga lugar sa mga pagbasa, labi na ni San Pablo sa iyang gisulti, 1 Corinthians chapter 13. Insya bisan pag may kay kubusangyaw sa pulong sa Dios. Bisan pag ipanghatag nako ang tanan akong kabtangan ngadtos mga kabus. Bisan pag akong ipaantos ang akong lawas ipalansang sa krus. Bisan pag makaayo kog mga masakiton. Bisan pag naa ko'y pagtuo nga makapabalhin sa bukid ngadtos dagat. Nya iya dayang gibutang sumpay, kunwa ko'y gugma wala ni kapuslanan. Kana ra gyud. God is love. Ug ang tanan natong gibuhat tinukmod gani sa atong gugma sa Ginoo ug sa atong isig katawo, nakatuman na ta sa kabubuton sa Dios. Matud pa gani ni Kristo, ang labing dakong sugo nga akong ihatag kaninyo, higugmaa ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing, kusog ug kalag. O higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Pinaagi niini na tuman nimo ang tanang balaod
nga gisugo sa mga propeta ug ang tanang balaod nga gisugo sa yuta. Gugma nagilingay mong tupad ina nahigugma ka nako. Kay kinsang asawaha din nga mo claim pader nakatuman jud ko sa kabubuton sa Dios ngadto sa akong bana kay purtigyud na kong gugmaha sa akong bana ta sa kamot. Pagkayawan noon giday ninyo wa gini isas kamot. Namo say mga banag naong dinhi kinsang banaha dinhi mo claim pader natuman ginana kong kabubuton sa Dios kay ang gugma nako sa akong asawa gikas pagkasal namo gikas pag-uyab hangtod karon gauros-uros pa gini ta sa kamot. Ingon wa say ni isa ingon sa mga bana dugay dang napahong mapahong na ha? Di ka mapahong anang bakba ting lawayag bakba maon. Abi kinsa man kuno ninyo dinhi ang nahigugma gyud sa inyong parish priest ta sa kamot. Yeah, ay konyo ulo-uloy. Ang salat ra gyud mo'y maka-fact check ninyo ana no. Ma-fact check yung mo sa salat. Kanindot unta no ang tanang gibuhat sa atong presidente nasod sa mga congressmen kanan tanan nilang gibuhat ba bunga unta na sa ilang paghigugma sa Ginoo ug sa atong nasod. Basta nindota unta kanang ilang siging fight anang impeachment sa vice presidente nga bisag kuanan na gi-rolled out na ng ilang basihanan kanang confidential fund gi-justified na gidesisyonan na SCOA sa Supreme Court na way anomalya nya ilagya pong ipos ang impeachment sa inyong paminaw. Gugma ka ang nagtukmod nila na kadtong pagrally ni atong unang rally o kadtong ikaduhang rally gugma ka ang nagtukmod ato. Gugma ka sa Ginoo o gugma sa atong nasod ang nagtukmod ato. Kana ato nang hunahon kanang ilang pagsigig himo anang mga ghost projects pangawat anang atong kwarta billions and trillions gugma kaha ang nagsugo ana. Gugma ka sa Ginoo o gugma sa atong nasod. Kadtong ilang pagpada o gipapriso na ron didto sa dahig ang atong former President Rodrigo Duterte. Dili gani hatagan og interim release bisan pa man sa iyang kahimtang karon. Gugma ka sa Ginoo o gugma sa atong nasod ang nagtukmod ana. Ato lang ang pamalandungan kay kundi gani maigo aning maong pamaagi or lagda. Sorry, bisag unsa pay atong gibuhat wrong. Kadtong war on drugs ni President Duterte anti-war on corruptions nga daghang nangamatay. Gugma ka sa Ginoo o gugma sa atong nasod ang nagtukmod ato? Tubaga. Kanarong pag-issue na sad og warrant of arrest ngadto ni Senador Bato de la Rosa sa ICC. Wa na mo report si Senador Bato sa Senado kay naglikay na siya sa warrant of arrest tingali. Pero nakadungog ko nga naman siya niingon nga dili man warrant of arrest ang akong gilikayan. Ang gilikayan nako ang inhustisya nga ipahamtang sa atong balaod sa Pilipinas sa pagkakaron. Ang pagkaway due process mo'y akong gilikayan. Ila sa nang mga katarungan pero gugma kaha ang nagtukmod ana para sa Ginoo sa atong nasod. I-check lang na nato. Nakaron unsaon man nato pagsiguro nga gugma gyud ang nagtukmod, gugma sa Ginoo, gugma sa atong isig katawo. Way laing model maorasad si Kristo. Matod pa niya diri bisag bundakan pa mo bagyo, baha, hangin og balod ang mudam-ag ninyo dili gyud tumba ang inyong balay. Unsa may pasabot ana
Ang tao nga tinuod yung nahigugma sa kamatuoran, nahigugma sa Ginoo nga mao ang kamatuoran og nahigugma sa iyang nasod or sa iyang isig katao, dili mag-usab-usab ang baruganan ni ana. Dili mag-usab-usab. Maunay tinuod nga nahigugma. Mao bitaw nang sa kaminyoon, nindot kay nang inyong panaad, ako lang sad mong pahinumduman pag-usab. Dili na mag-usab-usab. Mo nang giingon gyud ninyo pagsulti sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas. Dili mag-usab-usab hangtod sa kamatayon. Ninduta no? Usba imong kuan inawa mag-usab-usab ang color sa imong ngabil. Narabay uban, dipindi las isulob nga sinina. O ang sinina gani, mo pagka green sa dug ngabil. Usab-usab sad, hastang pilok, o say mag-green. Ang bag, mausab-usab. Ginagmay ra ng kausaban. Ang mga dagko girong kausaban, ang babae, himoong laki. Ang laki, himoong babae. Di na ginagugma. Puy ang kamatuoran, ang kapadiroy, di mada. Ang pari sad mahimo sang amahan. Ang pari nga Katoliko ba, gidili man na namo nga mahimo ming murag amahan nga pareanang lay minister. Mausab gyud. Ningon gyud mi nga usaon na tao ra man taon ta. Mag-usab-usab ang desisyon ba? Kamo sad inyong gibuwagan, nanaroy daghang nibuwag sa bana, nibuwag sa asawa, nausab ng desisyon. Naaga na iko'y gipangkasal, wa da natig usa ka tuig, nagbuwag na, nangausab ng desisyon. Nga naman, kay ang ila daing pagpakasal, dili tinukmod sa gugma. So timan niha, basta dili mag-usab-usab, ako mga staff sa diha, karon na Elisa na, nanay nga wagtang, nga naman, nangausab ang ilang commitment. Usab-usab ba? Muna ako, wa jud ko mausab. Sige jud ko baligyag slot, may mo palit magsawa, mo maligya jud ko. Hala mo diha, og di mo palit. Total kamo ra may paninglas Ginoo. So ako nasan mong i-update ang atong grace niabot na og 96,298 ang atong halin ka slots, napay 603,702 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhing ongoing nga mga projects karon, nakita man ninyo no nga daghan kay tagipanghimo dinhi karon. Ang atong halin niabot nag 71,531 ka slots, napay 28,469 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge na tag 16,200. 177 na ang atong nadawat. Kaning atong challenge, ako lang ning ikuan, no? Kanang, sanay tawag na, disclaimer by tawag ani. Kanang, ayaw kayo ninyong monitora, kay usahay ang atong mga accountant, dili kay sila ka account dayon sa atong mga challenges kay ila pa man ang susihon ang individual ang usahay ang total lang tan-awon aron ma-so dayon sa atong slots. Pero hangyo sad nako sa atong accountants nga monitora gid ninyo maayo og nanagani challenge record dayon unya wa gani challenge kadtong mga individual nga slots. So mo na nay ato karong PPSC nya ang atong DPR ni dako-dako nang atong natigom no. Kay naay dako-dakog nihatag na DPR gahapon. Congratulations antong nihatag. Karon ang atong DPR nga napundo 18,228 na ka-slots. So posible na ning makahimo og mga 31. So gikan sa mga 25 nahimong 28 kabalay, karon posible ng 31. Ubay-ubay na sa tag mga applicants, murag duol-duol na tingali mga 60 or 70, nya 31 ray atong makaya. Ato lang tagaag priority ang katog yung labing nang inahanglan. Ang atong team ana nga mo analyze mao ang atong PPC o PFC, mga officers nasa sila team nga mosusi ana. So kamong nang apply pagpa
himos inyong balay, huwat-huwat lang mo kay susihon pa mo ana ilagi ng na sila'y pamaagi sa pag-check o sa pagpili kinsay unahon o tukod. So human aning atong concert sa Sweet Notes, musugod na tagpang tukod sa mga balay nga atong napilian. Salamat gyud kaayo. So atong tagaag masipang pakpak. So ang kuan ang inyong pagpalit og slots dako kay na og ikatabang aron dili mag-usab-usab ang atong pag-atiman sa atong parokya. Kay wa na tay ikahimo, paani karon tanawan ni dinhing atong sulod sa simbahan. Unsay tan-aw ninyo ni arang-arang ang naong o nabati? Nanindot naliwat na ninyo mga naong, no? Nya din amo mo palit og slot, wa sad mawa ni mausab sad ni. Ganam sad, mayayiha sa nigbalik. Ngadto sa gawas nakalibot-libot mong aris gawas. Unsay inyong tan-aw sa atong palibot? So nindot na sad no. Tungod ya po na sa inyong slots. So makita ninyo nga ang ato di ay ginagmayng hatag tag 100 pesos or mo challenge ta naagi di ay tay mahimo. So, puhon-puhon kung magsugod na taghimog mga balay, ato na sang ipakita ninyo ang before and after unya kibaw ko makatampo sad na sa kaayuhan sa mga tao nga karon nagantos gyud kaayo nga way kapuy-an. So inaot unta ato yung tagaan og pagtagad ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon nanginahanglan ko imo kong gitagaan sa mas pagkaon, ilimnon, tubig, balay, bisti, tambal, ug anha na nato kuhaon nining atong mga slot-slot. Mga igsuon, iampo nato ang atong mga leaders nga unta mahimo silang lig-on nga instrumento sa gugma grasya sa Ginoo para sa atong nasod, para sa atong mga katilingban, masimbahan man nga leaders o sa gobyerno. Nagkinahanglan kita ni ana. Dili ni masulbad nga sige dong tagtudlo sa tong kamot nga ikaw Marcos, nabitay ningon ako, pader, gusto ka mo resign si Marcos? Nako di ko gusto Bongbong Marcos, di ko gusto mo resign siya. Kaanugon sa akong pagbutar niya og sa ni BP Sara adtong ilang unit team. Ganahan jud ko tiwason nila ang ilang termino, pero i-adjust og jutay kung di man dako nga adjustment ang ilang performance labi na gyud sa atong talahorong presidente kay kaning nang hitabo karon sa atong nasod siya man gyud ani ang mabasol wa man gilain siya ra gyud kay siya may presidente bisag moingon siya wa koy kalibutan ana unsa man kang klasehas pagkapangulo ikagoy pangulo parihara nasunog ang simbahan inya inig pangutana ninyo Padre Siano ikaw may parish priest nganong nasunog man to wa ko kahibaw. Padre Siano, ang imong lay minister o ang imong kanang liktor nagkinabitay naman na. Wa ko kahibaw. Ano magkakahibaw ikaw may parish priest? Ang imong sakristan o mga asyirit nagpuyo-puyo raman di ay na. Wa ko kahibaw. Di ko kaingon ana. I am accountable. Kay ako may pangulo. ug ang tinuod nga pangulo sama sa ulo nato masayod gyud unsay nahitabo sa tibok lawas bisag matunok lang ng kumingking ang ulo makahibaw gid na, di ba? Bisag unsay gibati sa tibuok lawas ang ulo mahibaw gid na, ug nahibaw ko nga ang atong presidente nahibaw kaso lang kuwang pa siya sa gugma, kuwang sa gugma mo na iampo nato nakamao na gid ta siyang mahigugma sa tibuok nasod ug tibuok katawhan, dili pinili lang. Ug kita sad nga mga membro sa atong nasod higugmao nato ang nasod, atong tabangan ug tabangan ang pagbungkag niining yawanon nga mga kinaiya, maghigugmaay sadta ug magtinabangay. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon,
masaligon kita nga ang Ginoo nahigugma kaayo kanato busa moingon kita mahigugmaong amahan dungga ang among pag-ampo. Mahigugmaong amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian ug ang mga relihiyoso magmakanunayon silang manaad ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga politiko ug sila nga nangalagad sa gobyerno magmatinud-anon sa ilang mga panaad ug mga katungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong pagtuo matukod unta diya sa lig-ong sukaranan sa atong maayong panig-ingnan inay sa atong mga pulong lamang. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan nga naghupot og mga katungdanan magmakugihon sa pagtuma niini. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Chopelo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangadloy. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo sa daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga nangamatay nga kaparyentihan o kahigalaan sa katapusan makadawat sa ilang ganti didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Langitnon og maluluyong Dios dawata ang among mga pangamuyo nga among gihatag gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag o ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol,
San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless Him. His praise will be in my heart. My soul makes His boast in the Lord. The humble man will hear of Him. The afflicted will be glad and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. We'll sing His praises, magnifying the Lord. The angel of the Lord encamps round those who fear His name, to save them and deliver them from harm. Lions roaming hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise Him with our song. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. And sing His praises, magnifying the Lord. Magampo kita, magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat, pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalig-on, divine strength. Unya mahitabo ra ni kon magsigi kitag paminaw og tuman sa mga sugo sa Ginoo. Salamat ninyong nagtuman og nagsigig pamalit og slots, padayuna na ninyo. Nya kaduha palit pud ta og ticket sa Sweet Notes. Ang atong Sweet Notes nga fundraising concert karoning December 14. Anhiran ni din hiluyo simbahan, nindot na kayo atong grounds dire. Ato lang iampo nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon. Usbunako ang atong ticket nga gold ticket tag 3,000 anha ni sa tubangan ay lamisa na sa lingkuranan. Ang sunod nga layer silver tickets tag 2,000 anha gyapon dool sa atubangan ay lamisa o lingkuranan. Ang bronze tickets third layer dool gyapon sa atubangan tag 1,000 lingkuranan ra wala nay lamisa. Unya ang fourth layer mao ang general admission 300 pesos. Akong hangyo kitang mga taga Compostela nga parishioners o kamo sang mga online parishioners mo suporta ani kay fundraising man ni siya. Kamong mga online nga dili makaanhi, pagpadala lang mo diri kinsay makaari laboy namong naas gawas nasod, tabang lang sa atong parokya. Mao na sad ni ang atong Christmas gathering, mao na sad ni atong Christmas reunion. Mura ni siya og prayer and worship. Kay ato man gitaytulan og notes of faith, hope, and love. Nindota, no? Mura sa kwan. Sige, niya,
Karong gabi mauna ang atong Advent Recollection. Hala, i-text na sa inyong group chats ang tanan nga mga mandated organization giawhag nako nga mga anhimo. Human dayon sa misa, musugo dayon ang human sa alas 6 nga misa, musugo dayon ang pagpangumpisal niya at 7:30 magsugod ang atong Advent Recollection. Ako lay mohandol ana, the rest nga mga pari magpakumpisal. So ato nang tambungan aron sa tamalangit. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayonon nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.